Welcome na sab sa ato ang motivational story o sambingay sa Bisaya nga maghatod kanato og daghan nga mga lesson especially sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So karon ang atong sambingay magisigot kitag sambingay sa dako kayong gugma sa Dios, ang iyang mga gasa nga iyang gipaabot sa atong kinabuhi para mas masabtan nato inani ang senaryo sa maong sambingay. Dunay usa ka amahan nga aktibo kayong maong amahan. Niabot ang kasumaran siyang adlaw na tawhan. So daghan kayo nga nibisita sa iyang panimalay, ang mga amigo, mga barkada, mga silingan. Og nagdala kaniya og daghan kayong mga regalo. Halos tanan nga moadto dito sa iyang adlaw na tawhan, kasumaran, puro nagdala nay og regalo. So lipay kayo sila na kaon sila dito. Unya ang iyahang mga anak naapod iyang pamilya, iyang mga asawa, pero wala gud sila yung mga regalo nga gihatag sa maong amahan itong mga anak. So namauli na ang mga bisita pagka tungang gabi na mauli na. Then ang mga anak na lamay nabilin ug katuong asawa. Ang anak, ang kinamanghuran nga anak, adunay gitudlos nga dako kayo nga regalo. So nakita man sa usa ka anak nga daghang regalo nagdala didto sa iyang papa. So naghimo po nagputos pug regalo ang maong bata. So gihatag kini sa amahan ug excited kayo ang amahan nga mubukhad sa maong regalo. Tungod kay humanagon nga nakita sa amahan nga daghan ng mga regalo dito sa lamisa nga gidala sa iyang mga silingan, mga amigo, amiga. So excited kayo siya nga unsa ka ning regalo sa iyang anak. So moto gibukhad sa amahan, bali nga yaa kayo yang panagway sa pagbukhad, pero sa pagbukhad na niya igsuon, nakita niya nga walay sulod ang maong regalo. So nasyak ang maong amahan og katong iyang panagway nga masanagon, malipayon, napulihan kini og kalagot o kasuko sa iyang anak nga nagregalo, naghatag kaniya regalo, o gi-question niya ang iyang anak. Uniyon siya, kanilang ba ang imuhang ighatag sa kuha? Sa kadaghan nimong nakita nga mga regalo nga gibutang sa lamisa, puros na ay sulod ang mga regalo, pero kanilang ba dako kayong putos nga regalo, unya walay sulod ang imong yatag sa kuha? Maura ba ni imong igabalo sa kuha sa mga panahon nga ako nagapaningkamot para makaeskwela ka, para makapabalon ko nimo? Inani ra ba imong ibalos kanako nga kini imo regalo walay sulod? So katong bata nagpatulo siya sa luha. Ug niingon ang maong bata igsuon nga pa wala gyud koy material nga mapalit, wala gyud koy butang nga ikasulod sa maong regalo. Pero kabalo ba ka pa? Kana akong regalo, ako nang gisudlan tanan. Ako nang gipuno og halok ang maong regalo. So puno na og pagmahal kanang maong regalo akong gihatag nimo pa. So kana pagsulti sa anak, mga kaigsuonan, nga gipuno day niya og pagmahal ang maong regalo, nitulo pod ang luha sa amahan. Ug ningon pod ang amahan, nihalog ang amahan, nak, suri kayo nak, suri kayo, ang imo di ay regalo mo'y pinaka dako nga regalo ikumpara sa tanan nga regalo. So guys, dinhira ta mo kutob sa ato ang sambingay. Doon na kita'y makutlo nga dako kayong pagtulon-an niini. Katong regalo sa bata, walay sulod, walay material nga blessing nga sulod, pero gipuno daw niya og spiritual blessing nga pagmahal. Gipuno daw niya halok. So aduna kini kuha nga lison sa atong kinabuhi nga ang pagmahal, ang paghigugma sa Ginoo dili kabayloan og material nga panalangin. Usahay ang tawo mag-expect nga mas nindot gyutong naagyo tay maangkon nga mga material sa atong panahon, sa atong kasumaran, sa atong adlaw na tawhan. Pero wala ka ba kabalo nga ang pinakadako nga regalo
nga niabot sa imong kinabuhi or moabot sa imong kinabuhi kung si Jesus Christ imong gidawat sa imong kinabuhi? Nganuman, matud pa sa Santiago verse 1 to 17, ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa nagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit, dili gayud siya mausab o magpakitag landong sa pagkausab. So matud pa dinhi sa James chapter 1 verse 17 nga ang tanang hingpit nga gasa gikan sa langit. Ang mga material nga mga gasa o mga regalo dili kana matawag og hingpit, kay ang mga material nga mga blessing o mga regalo adunay katapusan, adunay pagkadaan, adunay pagkataya, adunay pagkaluma. Pero kabalo ka igsuon, kung kining mga gasa nga langit nun may mabatunan sa atong kinabuhi, isip Kristohanon, dili kini tayon o dili kini muluma, dili kini madugta. Kay ang mga gasa nga gikan sa Dios mao ang mga bunga sa espiritu ug kani moy nindot nga batunan. Dili man tuod ta makadawat og mga dagkong material nga blessing ining kalibutana, but ang nakanindot kung nakadawat ka sa mga gasa sa Ginoo o mga bunga sa espiritu nga gisgutan diha ang kalinaw, pagka mapinunganon sa kaugalingon, kaaghop, pagpailob. Okay? So tanan nga mga maayo nga kinaiya nga mahatag sa Ginoo sa atoa, munay nindot kaayo nga regalo. O kana nga regalo wala gyud nay kapareho sa mga material nga mga butang nining kalibutana. Tanawa sa maong sambingay niyon ang maong amahan sa dihang nadungog niya sa anak katong sulod sa maong regalo. Niyon ang amahan, nihalog ang amahan o niyon ang amahan, nak, sa tanang regalo nga akong nadawat, ang imo daing regalo mo'y pinaka dakong regalo ug walay makakumpara nga regalo niana. So igsuon ko diya sa Ginoo, walay makakumpara sa pagmahal sa Ginoo dinhi sa tua. Ang regalo nga atong nadawat, ang package nga gihimo ni Jesus Christ on the cross, munay pagmahal, gipuno sa pagmahal sa langit nung amahan ang katong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili man tatakos regaluhan unta tungod sa atong pagkamakasala, pero gibuhat kanas amahan tungod sa dako niyang gugma kanato. Og walay material blessing nga makakumpara sa gugma sa amahan dinhi sa atoa. Munang kung na-bless ka niining maong sambingay, paki-comment lang sa atong comment section. Ug unsa ka ka-bless, wala man kay material, dagkong material blessing nga nadawat karon, pero ininti ka once nga Jesus Christ gidawat nimo sa imong kinabuhi, dako kayong panalangin ug dakong mga gasa nga walay makakumpara dinhi sa tibuok kalibutan. So, be sure guys nga naka-subscribe ka aron ka updated sa tanan nato mga video about sa mga sambingay. Actually daghan kay ta mga sambingay na nga na-upload. So, if you have time, paki-visit lang sa atong mga nagkalaing-laing topic sa atong sambingay. Paki-scroll up lang, pili lang ka sa mga video o maghatag kinig dagkong lesson sa atong kinabuhi. And kung na-bless ka sa tanang mga sambingay, ayaw kalimot sa pag-comment o pag-share sa maong mga sambingay. God bless guys, kita-kita na punta sa atong sunod na pud nga sambingay. Glory to God.